Hi langga, napat nung akong palito nun sa imoging. Turot na. Uy! Wow, Dot. Where is your partner? Wala maniging. 200. Baratura kaayo, palit mo duri. Oh, mouse pa. Pwede ko ibutan na nito. Ilang tawa lang ko sa design langga. Kay Dota to. Yan. No, 200 lang ni. Very nice. Yun eh. So cheap. Ha? Marami. Pero freaking nice, no? Asa yung mas nice? Kini or mas ganahan sila mas characters para pambata. Wala nila ending nila. Kini oh, pwede. Hi gang. Dota. Wala mo kailan nila. Wala kita no. Ang katong laki nga ang kuan. Ilan nilang ga? Blue. Sa dabi ni siya kay May pink, anaw. Pink o blue. Baga gani kaayo. baga siya. Dayon pwede siya mga kuan ma'am. Ano ni mo ang keyboard mo na mo ginagamit dito. Nasa may ila. Kini na lang para fair. Na. Pero ganahan ko ano niya. Kini. Dada siya kay Asa inyo ganahan? Kini guys. Or kana. Nice. Or kani. Asa chada lang ka. Kini ha. Nice no? Dada siya ka. Kini na lang gi. Ilan ni gi? 200,000 pesos. Ningon to si kuya nga mo pakwan ako no pilat ganito siya ma'am 100 Ha? ang konto ko sa Facebook. Ah! Kuan lang. 30% sa cost. Kung for example, kuan, kanang 1,000 eh, padagan, 30% sa kuan, 1,000. O, rukod na. Wala ko siya. Wala nila yung fees. So, Oo. Sige ako kay kuan. Oo. why boss? Yari mo, boss ging. Oo, niya to. Asay mo nga ma'am to? Kanilang langga. Kay murag dako ang pagkakuhan. Murag crowded na kayo, ginagmay. Sambol sa mata. Okay. Tama mo dira ma'am David magana mo table. Tingaw na to sila to. Dito ka sir diri kay nakakuan ko siya. 300 lang ga. So, kung mabayad siya 1,000, 700 yung ibadagan. 300 siya. That's all po. Bisan ko hinubaan, buto, basay, bayawan. Parang kay, kita ko sa yung space sa tinago, no? Kini sila, Chongtek. Nakita si Sir Nimo sa video sa YouTube. Oo, siya. Sige. Makakuan na daw kuno siya makapeso na siya Oo. diri. Ay, sige. Salamat lang ga. Thank you. Wala may niabot. Bugang atoy, nahali na oh. Ay, napoy duha oh. Oo, giaplat mi. Alak ka, nanapoy duha. Oh, thank center. Mura gyapon. 7999 oh. Palit na mo guys. Oy, diri na mo palit mga taga Dumaguete. Pitihin lang ninyo. Mas barato dire yung kuan. 100s kay mo. 899. Ala, 8999 da. So 9,000. Kini 9,000 sa Dumaguete, sa ato 8,000 lang. Oh, palit mo dire sa Chongtek Bayawan. Ay nako, kada lagi na mo ka-girl lalo. Okay ra kay ko ano ko to. Magamit gani ko you're using my computer na. Baro lang. Sila kuan ay sila duhati kay share lang sila. Share lang so. Oh, diri na. Diri na lang ka. Mura gulan mo kisukli, di ba? Okay na ging. Okay. Kisukli na. Oo. Wala naman diri kisukli, sorry. Bye-bye. Text lang ging o in kaso, ha? Oh, na sila yung mga pila
Pila gani nilang ga? 8.5. Lenovo i3. Oh, 8.5. i3 na ni Ging? Ako tuloy sa taas, i3. Kining Samsung. 499. Bago na. 499. 4,999. Ay, 499. 499. 5,000 Samsung sa specs. Ah, 42. Pili at Intel Atom, 2 GB of memory, 250 GB of hard disk. 5,000. Pila ka oras mo last ng iyang kuan? More than 2 hours. Oh, yalan ko. Hala, nasilay pag kuno. Ganahan ba iti nga duha ko? Kasi na po butang. Oo. Yan ako. Yan. Tangan. Next time lang. Salamat. Sako. Ay. El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Me tienes enfermo, pero tú tienes la cura. Y sin duda,